Dismayado ang mga basketball fans human gikanselar ang gikahinamang tune-up game tali sa National Basketball Team o Team Gilas Pilipinas ug sa mga superstars sa National Basketball Association. Imbis duwa tali sa NBA ug sa Gilas ang makitaan sa mga fans, ang mga players nagpahigayon lang og training session aron magpakita sa mga fans kung unsa ilang preparasyon o practice alang sa mga international matches. Matod sa statement sa NBA nga ubos sa NBA's Collective Bargaining Agreement, gitugutan ang mga players diini sa pagsalmot sa mga off-season basketball games kung masunod ang tanang requirements. Apan nasayarang wala mahatag sa promoters sa maong event ang tanang mga requirements. Human sa pagkanselar sa tune-up game nga last homestand All-Star charity event niadtong Martes, nakakuha dayon kinig mga reaksyon sa mga netizen. Ang ticket nga nabayaran sa mga fans nagbalor gikan sa 750 pesos hangtod sa 23,300 pesos.